What's up? What's up? What's up? Why too serious? Nakabalo ba tayo, mga Ikson? Nga atong Diyos buhi. Atong pakpakan ng kinok, atong Diyos buhi, mga Ikson. Hallelujah. Come on, come on, come on. Kuminto ka nga buhi ang Diyos. Come on, a shout of praise tonight. Come on. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Dilita maglugay, mga Ikson. Malindog tang tanan, palihog. Kuhaay mong Biblia, mga Ikson. Hallelujah. Praise the Lord. Kung gidalan imo imong Biblia, say amen. Hopefully, ang wala kaingon og amen, magdala na sunod. Kay kumatugag simbahan, nga wala kay dala Biblia, wala kag sundalo, nga may tugubat, nga wala dala armas. Amen, mga Ikson. Okay, and open your Bible, please, sa 1 Corinthians chapter 15, verses 12 to 21. 1 Corinthians chapter 15 verses 12 to 21. I'll be reading na dito ang Bisaya. So, muna kay Kuantira, atong dungal basahon. Kay 1 Corinthians chapter 15, verses 12 to 21, kay ang mensahe nag-ingon man nga si Kristo gibanhaw. Unsaon man pang-ingon sa pipila kaninyo, nga mga patay dili banhawon. Kung mao ka na, wala day banhawa si Kristo. O kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang imong giwali, o kawang usab ang inyong pagtuo. O labaw pa ni ana, kuno galing matuod man nga mga patay dili banhawon masairan nga bakak ang among gisulti mahitungod sa Dios kay nagingon man kami nga gibanhaw niya si Kristo apan wala diay. Verse 16, kun dili banhawon ang mga patay wala usab banhawa si Kristo. Verse 17, kun wala banhawa si Kristo kawang lamang ang inyong pagtuo og makasasala gihapon kamo. Nagpasabot usab kini nga nangalaglag diay ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na. Verse 19, kung anong atong paglaom kang Kristo, kutob ra nining kinabuhiya, kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tao. Verse 20, apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo, isip garantiya nga kadtong nangamatay banhawon usab. Verse 21, the last, kay ingon nga ang kamatayon miabot pinagi sa katawo, muabot usab ang pagkabanhaw pinagi sa katawo. Amen, mga Ikson. Man, let us pray. Heavenly Father, salamat kayo, Ginoo. Nga dili kutob lang nga namatay ka for us, but nabanhaw ka for us, Ginoo. And Lord, your resurrection, Ginoo, is not just your victory, but also our victory, Lord. Kaya kung wala ka nabanhaw, Ginoo, kaniya mong pag-anis tonight sa church, kanang walay kawang lang, Ginoo. But since you are alive, but since you are resurrected, Ginoo, o nagpuyo ka sa mong kasing-kasing, Lord, we will celebrate your goodness tonight because you are alive in us. In Jesus' name we pray. Everybody shout, amen. Amen. Maglingkod na mga Ikson. Hallelujah. Hopefully ready ang tanan. Kaya ako ready ko. Kaya wala ko itulog. Naghimuan yung mga Ikson. Maayo kayo ang Ginoo. Amen. Tungkol sa iyong pagkamaayo, nabanhaw siya. Kaya kung wala siya nabanhaw, dili siya totally nga maayo. Muna ang iyang pagkabanhaw is naghatag na to nga siya maayo, mga Ikson. But before we go to our main lesson tonight, as a teacher, before I go to my subject matter, I will review first ang atong lesson last Sunday with Pastora Lita. Ang mensahe nag-ingon, the amazing love of God. Amen, mga Ikson. Kay bulungan ba ang gugma sa Ginoo, mga Ikson? Ingon ng Romans chapter 5 verses 6 to 8, you see at just the right time when we're still powerless, Christ died for the ungodly. Very rarely will anyone die for a righteous man, though for a good man someone might possibly dare to die. Last verse, but God, listen, but God demonstrates His own love for us in this. This is how He demonstrated His love, mga Ikson. While we were still sinners, Christ died for us. You know, mga Ikson, ang giwala ni Pastora atong last, klaro kayo sa pulong sa Ginoo. While we were still sinners, Christ died for us. Wala gatagad ang Ginoo nga mabuutan ta arunta niya pakamatyan. Akong balikon. Wala gatagad ang Ginoo nga mabutan ka aron ka iyang gipakamatyan. While naghit-hit kag sabo, while gabape ka, while namalikas, unsang sala nga atong gibuhat, gipakamatyan ta sa Ginoo, mga Ikson. While nabisi kag online sabong, while nabisi kag tubag-tubag sa imong kinikanan, unsabay nabuhat, pornography, gipakamatyan ta sa Ginoo. Wala gatagad ang Ginoo nga mabuutan sa ta, anhatan niya pakamatyan.
That's the love of God. Wala siya katagad nga, ay, mabuutan ni mga tawana, ako silang pagkabatay. No, no, no. While we were still enjoying sin, He died for you and for me. Muna'y gugma sa Ginoo. Atong pabaka ng Ginoo, mga Ikson. Kaklaro kayo ang pulong sa Ginoo. We were powerless, we were ungodly, and we were sinners. We have no capacity to save ourselves. That's why we need a Savior. Mao gani nang nihatag si Jesus sa iyang kinabuhi sa cross, kay kabalo ang Ginoo nga wala gyud tay kapasidad nga makadala sa atong kagalingon ngadto sa langit. Wala gyud tay gahom. That's why we were powerless. We were ungodly, we were sinners mga at that time. That's why God made a solution. John 3:16, He gave His one and only begotten Son. Anak ka maayo ang Ginoo mga Ikson. O tungod sa iyang pagkamaayo, ayaw kalimot nga ang Ginoo, gihigugma kanya pag-ayo. No amount of sin nga atong mabuhat makapawala sa gugma sa Ginoo towards us. Bisa pag mubalik kasi mong daang bisyo ang gugma sa Ginoo, dili mawala. Kay siya mismo gugma. O dili siya mahot na gugma. Kay 1 John 4:8, He is love. Yes, tinuod, ang Diyos puno sa gugma. But you know what? He Himself is love. Walay true love. Ang imong asawa, imong bana, dili na imong true love. Kaya ang true love, si Ginoong Jesus, mga Ikson. Kaya ang tinuod ng gugma, ang true love, dili, yud na mapakyas. Kinsang gugma ra na, the amazing love of God, mga Ikson. Hallelujah. And this evening, we are celebrating Resurrection Sunday. Sa gawas, sa Amerika, gitawag ng Easter Sunday o dilipod. Sa Bisaya, gitawag sa adlaw sa pagkabanhaw. Tonight, the title of my message is this, My Savior Lives. My Savior Lives. Ang akong manuluwas buhi. Ang imong manuluwas buhi. Si Jesus buhi. Mga kaigsuunan, yung unang verse 14. O kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among pagwali o kawang usab ang inyong pagtuo. Paminaw mga Ikson, dili hingpit o dili tinuod ang imong pagtuo o kaluwasan kung wala na banhaw si Jesus. Kung wala na banhaw si Jesus, dili tinuod ang imong pagtuo. Kung wala na banhaw si Jesus, dili kaluwas. Kung wala na banhaw si Jesus, ang imong kasalanan, wala na pasaylo. Pero kay nabanhaw man si Jesus mga Ikson, nabanhaw man siya. O tungod ni Ana, no? Ang atong pagtuo, o atong kaluwasan, hingpit kay si Jesus nabanhaw. He is risen and alive. There is hope in His resurrection. Sa mga VIPs na mo, o sa mga dugay na, kung at this moment, kung nahutdan kag paglaom, ayaw kalimot nga nabanhaw si Jesus para nimo para nako. Ako ang balikon. Kung gusto nyo ka nga maghikog, kung ikapoy na kasi mong kinabuhi, ayaw tuwa na. Ayaw kalimot. Ayaw kalimot, mga Ikson. Nga sa iyang pagkabanhaw, na ay paglaom, mga Ikson. Kung nabanhaw si Jesus, gikan sa kamatayon, kaya po niya usbon ang imong gubang kinabuhi. His resurrection completed His mission to save mankind. Mga Ikson, mission failed kung si Jesus wala na banhaw. Patungkol kay nabanhaw man siya, mission accomplished. Atong papakan ng Ginoo, mga Ikson. Kung wala na banhaw si Jesus, mga Ikson, mission failed. Patungkol kay nabanhaw man siya, mission accomplished. Grabe ka maayo ang Ginoo, mga Ikson. Now, resurrection. If we say resurrection, it means the rising of Christ from the dead. Yung sa dictionary, resurrection, it means the rising of Christ from the dead. Gikan sa kamatayon, nabanhaw siya, nabuhi siya. Mga Ikson, ingon si Pastor Rick Warren, lahi ang resurrection o resuscitation. Akong balikon. Lahi ang resurrection o resuscitation. Nakasulay mo anang kanang naay malumos? Diba hindi malumos? Resuscitate man na, naon? Kanang 1,000, 2,000. Diba na, man na? Ang resuscitation, meaning ana, nawala kadyot, namatay kadyot. Ang resurrection, unsa man, namatay gyud. Si Jesus, mga Ikson, wala siya na-resuscitate, na-resurrect siya. Kaya nga naman, tulog ka adlaw, patay siya, o gilubong sa yuta, din nabuhi, monay resurrection, mga Ikson.
Pag sinabing resuscitate, na iuban, gitawag lag near-death experience, that is not resurrection, yung Pastor Rick Warren. Na iuban, nabangga, rin na-collapse, then after pila ka minutes, nakabalik, that is not resurrection, that is resuscitation. Kaya ang resurrection unsa, namatay, pila ka adlaw, then nabanhaw. Walay lain, mga igsoon. Sige, noong Jesus, ragyod, mga igsoon. Muna ang Diyos nga itong gilagaran. Namatay siya o gilubong. Pero the good news, for 3 days, no? But he was risen and alive from the grave. Walay lain si Jesus lamang. Mark 16 verse 6. Don't be alarmed, he said. Yun ang angel. You are looking for Jesus, the Nazarene who was crucified. He has risen. He is not here. See? The place where they laid him. Amen, mga igsoon. Sa nang nimisita ang mga kabayinan, mga igsoon, sa lubnganan ni Jesus, ilang nahibalaan, nakita sila mga mata nga na usak anghel naglingkod dito. O na-shock sila kay nganuman ang ilahang Diyos na gisimba, wala na. O bingon ang anghel, mga igsoon, nangita mo ni Jesus nga nasarit nun, wala siya. Kay nabanhaw siya, mga igsoon. He has risen. He is not here. Ang tawa ang lugar, katong giingon ni Bishop Hurley sa iyang morning devotional, sa niya ito siya sa Israel, sa niyang kilantaw niyang lubnganan ni Jesus, mga igsoon, grabe nga naman, wala si Jesus, nakitaan dito, kaya nga naman, nabanhaw si Jesus. Anak, kagamhanan ng atong Diyos, mga igsoon. Mga igsoon, kung nagpabilin siyang patay, kawang ang atong paningkamot in building His kingdom here on earth. Pero siya nabanhaw man, pasabot kini nga siya, nga atong gialagaran tinuod. Mga igsoon, kapoy kaayo maghimugwali. Kapoy kayo mag-selgrop matag simana, seriously. Kapoy kaayo. Uya, kung ako ang master nga mao si Jesus, wala na banhaw, ako na ning undangon. Amen ba, mga igsoon? Kung wala na banhaw si Jesus, ayaw na mong simba. Kung wala na banhaw si Jesus, ayaw na mong ampu. Ano ato mga ampuan ng patay? Amen ba, mga taga-babaw? Kung si Jesus wala na banhaw, ayaw na mag-selgrop pamanta. Pero mga igsoon, maayong balita, si Jesus na banhaw. Muna mga pitlag cell group. Muna naatay Sunday celebration kay si Jesus buhi, mga igsoon. Muna nga, bisan kapoy, usahay, pitagod kay ang Diyos akong gilagaran buhi. Ako ang tuyoon na atuon, gyud kaya naman, buhi ang akong gilagaran. Kung patay siya, dito ko makimilka na din, pinigguta, bigani gyud. Sabi na, kakita ko na congressman dire. Pero kay buhi man siya, na-change akong fashion, char. You know? Kapoy kay si, di ba? Kasi pulos na nga mag-cell group ta, mag-y act ta, niya atong gisimba, patay man di ay, pero buhi man siya. Dita mundang. Dita mundang, amen? Mga bagong gawa sa encounter, dita mundang, amen? Kay buhi ang atong Diyos, ng atong gisimba, hallelujah. John 11:25-26, Jesus said to her, to Martha, I am the resurrection and the life. He who believes in me will live, even though he dies. Verse 26, and whoever lives and believes in me will never die. Do you believe this? Mutuo ba ka maigsoon? Nga ang katong mutuo, gumudawat di Ginoong Jesus, dili gyud siya mamatay. Mabanhaw gid siya, maigsoon, muna'y saad sa Ginoo. Kay siya ang pagkabanhaw ug siya ang kinabuhi. Paminaw, mga kaigsoonan, kung si Jesus ang imong Diyos ug manluwas, mabanhaw ka ug naakay kinabuhing walay katapusan. Kay muna'y giingon sa pulong sa Ginoo. Ato nang dawaton, mga kaigsoon. We are champions over death, over the grave, over sin and past, because He is alive. We are all victorious. Madaogon tang tanan, kaya nga itong Diyos maayo, dili lang maayo, kaya nga itong Diyos nabanhaw, mga igsoon. Gipildi niya ang kamatayon, mga igsoon. Mauna ang Diyos nga itong giyahni karong gabi una. We are champions over death, over sin, over those negative stuff sa atong kinabuhi, over our past, because He is alive. His resurrection is victory of every believers. Ang iyang pagkabanhaw ikan sa kamatayon atong kadaugan isip nga mga magtutuo ni Kristo, mga igsoon. Ang mga dili born again, dili kasabot sa resurrection. Usahay maglagot ko sahay.
May untag lindot kayo unta no kung Semana Santa kada semana. Kaya salida sa TV, Superbook. Mga Jesus, pero di gula na yung Semana Santa, kabit-kabit. Amen mga igsoon? Lami unta no? Kay lami kay mga salida ba maka makapataas yung sa tong pituhan ng kinabuhi ba? Pero mga igsoon, ayaw kalimot nga ang mga magtutuo ni Kristo, if you truly are a believer of Christ, then His resurrection is our victory. Kung naamay magluksulukso, kung naamay musagit sa kalipay, katong mga born-again Christians, kay nakabaluta kung unsa kanindot, unsa ka-importante ang iyang pagkabanhaw, mga igsoon. Kay kung wala ang iyang pagkabanhaw, walay kinabuhing, walay katapusan. Walay kausaban sa kinabuhi kung wala ang pagkabanhaw. Christ is risen. Easter Sunday is about life. Ang adlaw sa pagkabanhaw may tungod sa kinabuhi, dili may tungod sa kamatayon. That's why He is alive. He is risen. Resurrection proves that Jesus is not a liar, but our Lord. Amen, mga igsoon. Ang iyahang pagbanhaw, ang iyang pagnabuhi siya, ang iyang resurrection, napakita gyud nga atong Dios dili bakakon. Nga atong Dios matinud-anon. Ako nasabtan mga igsoon, kung nabanhaw siya gikan sa kamatayon, kay mo'y giingon niya sa iyang mga disipulo, kana pang balay din niya mahatag nimo. Kung gipildi sa Ginoo ang kamatayon ug nabanhaw siya, kana pang kaluwasan sa iyong pamilya, kana pang kaayuhan sa kanser, gipildi niya mga igsoon ang kamatayon, aron kita mahimong madaugon. That's the power of the resurrection mga igsoon. He is our living Savior. There is hope in the resurrection of Christ. If wala na banhaw si Jesus, dili pud mabanhaw ang mga nangamatay, mga magtutuo ni Kristo. Tama. Kung wala na banhaw si Jesus, akong papa nga namatay years ago, dili pud mabanhaw. Since na banhaw siya, mga igsoon, si Jesus, katong iyang mga magtutuo, those follower of Christ nga nangamatay, mabanhaw sila, mga igsoon. Kung naakay kapamilya, kung naakay paryente, nga born again Christians, nga nangalagad sa Ginoo, nga nahimong Dios ug mangluwas si Kristo, congratulations kay inig the resurrection day mga igsoon, mabanhaw sila apil. Mao na akong buhing paglaom mga igsoon, lisod kayo walay papa. Ako, lisod kayo walay papa. Mao na ipadaw sa akong kinabuhi nga murag namaot akong kinabuhi. Kay gipili man pud nako. Gawas nga wala koy papa pero gipili nako. Pero mga igsoon akong buhing paglaom mo ni nga mabot ang panahon. Kaunsa man akong mga kuya nga namatay nga baby pa nga duha ka buok. Ako ang papa nga namatay, 41 years old. Ang akong lulag-lulo, nasa mamag sa akong papa, magkita na gyud mi puhon. Og mauna akong paglao, mga igsoon. Makita po may ilang David, ilang Samson, pakapin na lang na. Pero mag-excited ko, mga igsoon, makita sa akong papa puhon, inikita na mo sa langit, kay banhawon siya sa Ginoo. Pero na-i-catch, dapat, born again sa daan. Believers of Christ. Amen, mga igsoon? Mabanhaw gyud. Muna nga, ang mga Kristohanon, dili mahalo kumatay. Kaya kabalo man ta, banhawon ta sa Ginoo. Kana mga mahalo kumatay, bitaw, pasabot ana, dili sure sa ilang destiny, hindi kumatay sila. Pero kung ikaw, sigurado ka, nga after sa imong kamatayon, ang imong destinasyon, maong langit nag-iandam sa Ginoo, dili, yung ka mahadlok. Kaya nga naman, kabalo ka, nga after sa imong kamatayon, na ibagong kinabuhi, nga imong experience the eternal life. Amen mga igsoon. We will be resurrected. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo isip garantiya nga kadto nga matay banhawon usab. There is hope in Christ. No? Ang mga disipulo nahimo silang hopeless tungod kay namatay si Jesus. Pero sa diyan nakita nila si Jesus ilang mga mata nahimo silang hopeful mga igsoon. Grabe kamayo ang Ginoo. Namatay si Jesus ang iyang mga disipulo naluya na depressed. Nawalag paglaom. Sa diyan nakita nila si Jesus. Nakikapan nila, nakauban na si Jesus unsa man. From being hopeless, nahimo silang hopeful, mga igsoon. Kung nahutan na kagpaglaom, ayaw kalimot na banhaw si Jesus para nimog paranako. Kay siya nga itong paglaom, mga igsoon. Muna nga ang mga disipulo, they were so passionate in sharing the gospel. Muna ako nasabtan, mga igsoon, according sa ako ang nahibalaan, baka di ba ako nasabtan, maudi ay, nga mga disipulo ni Kristo, gipamatay, giluba, gi-cross, gilansang pabaliktad, grabe, torture, nga nung wala sila mibiya sa pagtuo, kabalo mo sa rasul mga igsoon, nga nung wala sila ming surrender, itawag sila heroes of faith, martyr of Christ, nga nung kabalo mo,
Tungkol kay una, they were filled by the Holy Spirit. Ikaduha, they saw Jesus face to face. Isulat na mga igsoon, importante kay na. Mauday nga mga disipulo, bisan gikaonag mga leon, gipamatay na, wala ming undang. Until their breath, last breath, they still serve God. Kaya nga naman, they were filled by the Holy Spirit and they were eyewitnesses of Jesus' resurrection. Ikaw, mga igsoon, kung kanang imuhang amo, makitaan mo nga namatay, nabuhi, balik. Bisa ba kung sa hogluba, mga igsoon, di you come atras. Kaya nga naman, ang imong gilagaran, tinuod man, kaya nakitaan mo si mga mata, mga igsoon. That's why they were so passionate because they were eyewitness of Christ. Nakakita sila mata sa mata nga nabanhaw gid si Jesus, mga igsoon. Munang walay ming surrender nila, mga igsoon. Muna siya, muna ako ang nahunaan ba? Grabe ka maayo ang Ginoo, mga igsoon. Naagi paglaom diha niya. Glorified body, no? Kita pud, mga igsoon. Makabaton butag resurrected body, mga igsoon. No? Ang kamatayon, death has been defeated. To the resurrection of Christ. Ang kamatayon, pildido na, kaya si Jesus nabanaw gikan sa kamatayon. We Christians in Christ have been given victory. His resurrection is our victory. Mga igsoon, His resurrection sealed His victory over death and sin. Ang iyang pagkabanhaw, muato siya ay period, mga igsoon, nagiingnan ang yawa, yawa, wala na kay gahom sa kumakaanakan. Akong balikon, mga igsoon. Ang iyang pagkabanhaw, mo atoy gilaparo sa yawa. Nga yawa, wala na kay gahom sa kong mga anak. Kumuduol sila nimo. Kaya naman, nabanhaw man ko. Muna siya ang silyo. Tatak. Nga kitang tanan, nga muduol kang Jesus. Mahimong usab nga madaugon. Mahimong victory. Mahimong victor over death and sin. Mga igsoon, wala na igahom kanimo ang kamatayon. Wala na igahom kanimo ang sala. Ang curse, addiction over your life because there is freedom and victory in Christ's resurrection. Naay kadaugan, naay kagawasan sa pagabanhaw ni Jesus, mga igsoon. Mauna ang gahom sa pagabanhaw ni Jesus. His victory is our victory. Death has no power to those who trust in Him. Kung dili ka musalig niya, then ang kamatayon naagi na gahom nimo. Pero kung imong salig, kumusalig ang Jesus, since He is the resurrection and life, I tell you tonight, wala na'y gahom ang kamatayon sa imong kinabuhi. Wala na'y gahom ang sala sa imong kinabuhi. Kaya nga naman, si Jesus nabanhaw siya para nimog paranako. 1 Corinthians chapter 15 verses 55 to 57. 1 Corinthians chapter 15 verse 55 to 57. O kamatayon, hain na ang imong kadaugan. O kamatayon, hain na ang imong kalala. Ang kalala sa kamatayon, nagikan sa sala. Ug ang gahom sa sala, nagikan sa balaod. Apan, salamat sa Dios nga naghatag kanatong kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na nga wala na'y gahom ang kamatayon, kay nganuman kita madaogo na diha kang Hesukristo. Kung wala ka kang Hesukristo, mga bisita na mo, kung wala pa si Jesus sa imong kasing-kasing, I tell you tonight, real talk lang, dili ka madaogon. Kaya ang pagkamadaogon, mabatunan lamang basta mahimong si Jesus nga imong Lord and Savior sa imong kinabuhi. There is no victory without Christ. Wala na igahom ang kamatayon. Now, let's go to our points tonight. Muna ako ang puntos. Ako aning gibali, mga igsoon. If Jesus was not resurrected, kung wala siya nabanhaw, sulat na na karon, butang na na diara. If Jesus was not resurrected, kung wala siya nabanhaw, number one, our preaching is vain. Akong gibali ha, kung si Jesus, kung wala pa siya nabanhaw, ha, negative side ha, akong ginegative na lang. Kung si Jesus, kung wala pa siya nabanhaw, our preaching is vain. Kung wala siya nabanhaw, mga igsoon, unsa man ang vain, pastor, pag sinabing vain, worthless. Pag sinabing vain, useless, walang value. So in short, kung wala nabanhaw si Jesus, pwede kong pagwali dari. Kaning Biblia, mga igsoon, fake news, ne? Aminaw, mga igsoon, kung si Jesus wala nabanhaw, kaya kong gawiran nga bugat kayo, fake news, ne? Pero kay nabanhaw man siya. Unsay meaning, tinood, ne?
Kung wala siya nabanhaw ang atong pagbasa sa pulong sa Ginoo, ang atong pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, useless. Ang gospel, fake news. Ang Bible, fake. Sayang-sayang sa oras. Maigsoon, kung wala nabanhaw si Jesus, o sa may tabo, it's only funeral service. Walay Sunday celebration. Akong balikon, para makuha sa tanan. Kung wala nabanhaw si Jesus, o sa may tabo, vigil ra. Walay Sunday celebration. Muna natay Sunday celebration kay nabanhaw si Jesus. Buti pasabot ang pulong sa Ginoo dili bakak. Ang pulong sa Ginoo dili fake news. Kaya nga naman, kung wala siya nabanhaw, hindi fake news niya. Nabanhaw man siya. Ang saan ito na ron? Meaning, tinood ang iyang pulong. Tinood ang iyang mga sad. Atong babakan ng Ginoo, Maigson. Hallelujah. He is alive. Ang maayong balita, mauni nga siya buhi. Ug siya buhi. Praise the Lord. Muna nga, ang maayong balita, ang istorya, ang istorya sa kaluwasan, is tinood o gamhanan. Kaya ang tag-iya sa kaluwasan, buhi, mga Ikson. Muna ang gospel na ay gahom. Muna ang epektibo ang gospel. Powerful ang pulong sa Ginoo. Kaya ang aktor sa Bible, nabanhaw, mga Ikson. Hallelujah. Ikaduha, dito maglugay, mga Ikson. Ikaduha, kung wala siya nabanhaw, our faith is vain. Ang imong pagtuo, masaman, useless. Sayang-sayang. Foolish. Kung patay, wala siya nabanhaw, kaya itong pag-anidere, wala ni klaro na eh. Foolish. Your faith is also in vain. Verse 14. All that you have by faith as a free gift from Christ. Mga Iksoon, eternal life, forgiveness of sin, abundant life, freedom from sin, o balay sa langit. Kung wala pa siya na tao, kung wala pa siya nabuhi, kaning freedom from sin, balay sa langit, abundant life, kinabuhing ulit katapusan, dili nato ni ma-experience kung patay siya. O niya kay buhi man siya, ato ni ma-experience, mga Iksoon. Ang kausaban sa kinabuhi, dili ni mo ma-experience na kung patay si Jesus. O niya kay buhi man siya. So klaro kayo, kung abot ang atong time, ma-rapture man o dili, ato kita sa langit, kaya naman, tinuod man si Jesus, mga Iksoon. Ang atong pagtuo, dili, gud ni siya bakak, mga Iksoon. No? Tanang atong nandawat, kaluwasan, kabaguhan, langit, abundansya nga kinabuhi, will be received o na-receive na to, and we will enjoy it because our God and Savior Jesus Christ is risen from the dead. Amen, mga Iksoon. Dili ni siya empty promises. Dili ni siya sad-saad, sama sa uban karon ng mga sad-saad. Dili ni siya sama sa saad sa imong ex o sa imong bana o asawa nga mapakyas. Ang saad sa Ginoom, mahitabo gina, mga Iksoon. He is alive. Since He is resurrected and you have accepted Him as your Lord and Savior, then we can enjoy and experience the benefits of His death and His resurrection, mga Iksoon. Grabe kamayo ang Ginoo. Why put your faith and trust in a dead Lord and Savior? Anong musalig maka sa patay? Anong musalig maka sa imong kinabuhi sa kapatay? Natural, ayaw salig. Pero ang atong Diyos buhi, mga Iksoon, makasalig kita. Kidiri siya patay, nga napatay, but nabanhaw siya, mga Iksoon. Romans chapter 1 verse 4. Romans chapter 1 verse 4. And He was shown to be the Son of God when He was raised from the dead by the power of the Holy Spirit. He is Jesus Christ, our Lord, mga Iksoon. Amen, mga Iksoon. Nabanhaw gid siya, mga Iksoon. Mga Iksoon, ang resurrection of Jesus naghatag natog spiritual life. Amen, mga Iksoon. Walay spiritual life, walay born again. Walay pagkatao, pag-usab kung wala ang resurrection ni Jesus, mga Iksoon. Si Confucius, si Buddha, si Muhammad, ug tanan nga mga Diyos-Diyos sa kalibutan, namatay, wala gyud na banhaw si Jesus sa gyud, mga Iksoon. He is alive. Number 3, next point, kung wala si Jesus na banhaw, the apostles are false witnesses. Kung si Jesus wala na banhaw, dahil katong silang Juan, silang Pedro, baka akuntanan. They were false witnesses. But since buhi man si Jesus, mga Iksoon, walang kitawag sila mga eyewitnesses. They saw and touched Jesus' glorified body. Ang mga disipulo ni Jesus, mga Iksoon, nakakita, gid sila, sa nabanhaw ng lawas ni Jesus. Number four is, believers are still in their sins. Believers are still in their sins. Kung wala na banhaw si Jesus, then kita nga mga katawan ni Jesus, unsa man,
we are still under sa sala. Wala tayo gahom, batok sa kaaway. Acts chapter 4, verse 12. For there is no other name under heaven given among man, men, whereby must be saved, the name of Jesus. Matthew 1:21, thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. He is risen, mga igsoon. That's why ang sala, wala nagigahom, batok ni mo. Wala nga makasay nung no, yuga sa unsang timtasyon sa kaaway, mga igsoon. Kaya nga naman, ang atong gahom, ang atong Diyos, nga manuluwas, sa man, nabanhaw siya, mga igsoon. Dili na taan sa sala. Wala nagigahom, kanato ang adiksyon, kasakitan, depression, tanan nga mga negative things sa atong kinabuhi. Wala na igahom o kitang tanan. We are all forgiven. Ang tanan, pinasaylo na. Amen, mga igsoon. Anak ka maayo ang Ginoo. Ikalima, those who have died are perished. Kung wala na banhaw si Jesus, so ang katong mga nangamatay, saman to, impyerno gid sila. Oh, those who have died are perished. Yun ang verse 18 to 19. Oh? Grabe, nagpasabot kini nga nangalaglag di ay ang mga nagtuok ang Kristo nga nangamatay na. So kung wala na banaw si Jesus, ang katong mga nangamatay nga nagdawat ni Jesus nga Lord and Savior, ini kamatay sila, wala resurrection may tabo nila, puro impirno tanan. Amen mga igsoon? Pero kay nabanaw man siya mga igsoon. Una nga mga anak sa Ginoo kung mamatay, makabaton og glorified body kay si Jesus nabanaw usab mga igsoon. Anak ka maayo ang Ginoo. Dili ma-perish. That's why, for God, those who ever believe in Him should not perish, but will have everlasting life. Huwag ato na ma-experience pohon kay si Jesus na banhaw siya because He loves us so much, mga igsoon. Kita ang pinakaluoy nga tao, kaya nga naman, nagtagad-tagad tan Jesus niya, patay man di ay, false hope. Ingon diri sa verse 19, kung nga atong paglaom kang Kristo, kutubra na ining kinabuhi ya, kita ang labing makaluluoy sa mga tanang tao sa kalibutan. Kaya nga naman, matagbuang-buang, katagad-tagad, sibasimbat na Ginoo niya, patay man diay, pero buhi man siya, maigso man natay buhing paglaom. If there had been no resurrection of Jesus, there would be no Christianity. Kung wala ang pagkabanhaw, maigsoon, wala ay Kristyanismo. There would be no reason to value his death if he had not also been raised from the dead. Ano yung magunin, maigsoon? Kung unsa ka-importante ang iyang kamatayon, mausap po ka-importante ang iyang pagkabanhaw. Kung importante ang iyang kamatayon, importante po iyang pagkabanhaw. In short, kung wala iyang kamatayon na, wala siya na banhaw, dili balance, dili tinuod. Marabag si B1, B2, laging magkasama, di ba? Dili pwede nga si B1, agi si B2. So, ang iyang kamatayon o ang iyang pagkabanhaw, igsuo na. Buti pasabot, tinuod bang igsuo ng atong gilagaran. Kaya namatay siya for us, o nabanhaw po siya, igsuo for us. So, klaro kayo, no? Klaro kayo, ang kaso, igsuo, case closed na good, mga igsuo. Wala na ipagduha-duha. If Christ was not raised, wala ipaglaom. Dili po tayo mabanhaw, mga igsoon. Wala siya nabanhaw, wala eternal life. Kinabanhaw man siya na eternal life. His resurrection are essential to our faith, salvation, and our future hope. Importante kayo ang pagkabanhaw, kaya nga naman, sa ato ang pagtuo, sa atong kaluwasan, o sa atong buhing paglaom. If God can raise Jesus from the dead, then there is nothing He cannot do, mga igsoon. Kung nabanhaw man sa Diyos Amahan ang iyang anak, walay dili kaya nga buhaton sa Ginoo, mga igsoon. Jesus' resurrection gives us hope. Oh, we've been completely forgiven. Hallelujah. Ephesians chapter 1, verse 7. Kay gilukat kita, pinaagi sa dugo ni Kristo. Sa ato pa, napasaylo na ang ato mga sala. Pagkadako, gayon sa grasya sa Dios. Amen, mga igsoon. Wala na'y kahadlok sa kamatayon. Wala na'y kahadlok sa kamatayon. John 11:25. John 11:25, no, I am the resurrection and the life. He who believes in me will not die. No, death is not the end for the believers. Dili katapusan ang kamatayon sa mga magtutuo ni Kristo. Ang mga born again mauni, born twice, die once. Akong balikon. Kung born again ka, born twice,
die once. Kung hindi ka born again, born once, die twice. Kaya nga naman, kung born again ka, natawag ka kasi mong mama. Dahil sa bagyod, na-born again bagyo ka sa espiritu. So kas ara ka mamatay. Pwede lang patay ang lawas na to. Pero kung hindi ka ma-born again, ikaduha ka ma, kas ara ka mabuhi. Mabuhi ka kasi sa imong inahan, mamatay ka kaduha. Mamatay imong lawas, mamatay pagyo ng imong kalag. Asa man taan na may zoon. At tuta sa born twice, but die once. Kung tama lang siya namatay o gilubong, kawang ang imong paglingkod, pagplite o paghago, may pamundang na lang. But siya buhi, mga igsoon. We have freedom from our past. Your old sinful life was put to death in the cross with Jesus and buried with Him in the grave. Then when Jesus was raised to life again, we've raised with Him as a new creation, living our old life in Jesus' grave. Amen? Naransang tang kaoban ni Kristo, ang atong daang kinabuhi, nalubong na, nabanhaw si Kristo, mabanhaw usab ta, mga igsoon. 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old things, wala na. But the new things, naabot na good, mga igsoon. Because he is alive, we have now received the power of his spirit to live a life of victory over sin and all Satan's attacks against us. Nanatay gahong, mga igsoon, to say no to Satan, to defeat Satan. The resurrection of Jesus gives us great hope for the future. Amen? Na atay bagbuhing paglaom, kung nabanhaw siya, pabanhaw po ta. Kung nahatlag sa Diyos amahan, nga ibanhaw niya yung bugtong anak, mahatlag po niya, mga igsoon, ang kaluwasan sa imong pamilya, mga igsoon. Colossians chapter 1, verse 18, at that time, all those who have died, believing in Him, will be raised to life again. Muna ang hope, mga igsoon. Sa katapusan, conclusion, proof nga si Jesus nabanhaw. Okay, i-prove nato tonight ha, nga si Jesus buhi ha. Okay, children, everybody participate ha. Okay, tanang right kamot itaas. So on, ana. Then ang imong right na kamot, ibutang sa imong kasing-kasing. Ana. Mangutana ko, kinsay gapuyo sa imong kasing-kasing karon? Akong balikon kasi gapuyo sa imong kasing-kasing karon. So asa man siya, sa lungon o sa imong kasing-kasing? So, kaya sa simong kasing-kasing, wala siya sa lungon. Kay buhi man siya, oh my gosh. Amen, mga igsoon? Amen, mga igsoon? So, kung naa siya simong kasing-kasing, wala siya sa lubnganan. Kung naa siya sa kong kasing-kasing, so wala siya sa lubnganan. Buhi pa sa buhot, buhi siya. Hallelujah, praise the Lord. Buhi siya, mga igsoon. Si Jesus, wala siya napabilin sa lubnganan. Niya siya karon sa imong kasing-kasing. Siya, kung patay ang Ginoo, mausab ka. Mausab ka na imong ilong, aliliday. Mausab ka na imong kinaiya. Ha? Kami ni Pastor JR, batch ako sa encounter, mausab kaming duha. Ang muntian na nagko, pero ang kasing-kasing nausab. Hallelujah, praise the Lord. Pinapreto, Pastor, 15, 17 years since our encounter. Kung patay pa si Jesus, wala siya labanhaw, dili may mausab. Dili may makabaton og purpose among kinabuhi. Nabuhi man siya, maigsoon. Nabanhaw man siya. He is alive. Wala siya sa lubnganan. Ang iyang pagkabanhaw, nagpamatuod, kani maigsoon na, ang iyang pagkabanhaw, nagpamatuod, nga gidawat sa Dios Amahan ang sakripisyo ni Jesus para sa kapasayloan sa atong mga sala. Ang iyang pagkabanhaw, nagpakita na nga iyang sakripisyo gidawat sa iyang amahan. Kung wala siya gibanhaw sa amahan, then dili or kulang ang iyang sakripisyo. So walay kaluwasan. Gibanhaw siya sa Diyos amahan, kaya nga naman, gidawat sa Diyos amahan ang iyang sakripisyo. Muna ang gibanhaw siya. That's why we celebrate Resurrection Day. If he was still in the grave, it means God did not accept the sacrifice of Calvary. Kung siya nabanhaw, wala gidawat sa amahan ang iyang sakripisyo. Sayang ra. Kung kaya nabanhaw man siya, it means gidawat yun. O sa katong mudawat ni Jesus, makabaton po kapasailuan sa sala, mga igsoon. Sa katapusan, he is risen. Makaingon ko, ana. He is risen because I've met him 17 years ago sa dao, mga igsoon.
through the encounter. And He saved me. And He raised me from the dead. Makaingon ko ang anong buhi siya. Kay 17 years ago, ako siyang na-encounter. Iusab ko niya hangtod karon. Tagaan ko niya bagong kinabuhi. Kung patay pa siya, wala ko karon. Muna nga si Jesus, buhi. Atong papakan ng ginomeg son. Akong hatag di pasoraweng. Come on, a shout of praise atong buhi nga Dios, mga Ikson. Come on, come on, come on. Hallelujah. Praise God. Manindog tang tanan, mga Ikson. Nabakay na dawat tonight? Oh, usa ka dako kaayong ano ba ka ng, ansa ni? Pagkabukas atong mata, diya sa pagtuo. Ikaw, kung imong gidawat sa Ginoong Hesus nga imuhang Ginoog manluluwas, makabalo ka ba nga? Dili di ay kawang, no? Vain. Your faith is not in vain. Meaning, ang imuhang pag-anhi din, he, dili kawang. No? Kamo na itong ipatas at ang mga kamot sa presensya sa Ginoo. And let's just surrender diya sa Ginoo. Wala o kabalo what's going on sa imuhang huna-huna o sa imong kasing-kasing baka about the resurrection of Jesus Christ. Is it just a religious thing that every year ang Pilipinas nag-holiday o kanang Holy Week and then pagka Sunday, it's about Resurrection Sunday? But right now, gusto ko nga muhatag ka o personal nga respond din ha sa Ginoo. Being grateful, being thankful. Not just the death of Jesus Christ, but the resurrection of Jesus. Come on, sometimes nagtindog, napataas kasi mong kamot. Personally, pasalamati ang Ginoo. Lord, salamat Ginoo nga wala ka nagpabilin nga patay. Salamat Ginoo. Oh, nga nabanhaw ka. After 3 days, nabanhaw ka Ginoo. Ug ang akong pagtuong, akong paglaom, buhi diha nimo Ginoo. Kawan, pasalamati ang Ginoo. Pasalamati ang Ginoo nga dili kawang, not in vain, imuhang pagtuo diha ni Ginoo Jesus. Your salvation is not in vain because Jesus has been resurrected and He is alive. He is alive right now. He is alive. Ang Dios buhi si Ginoo Jesus, naa siya, naa ang Dios buhi siya. Ug iyahang mga pulong, iyahang saad buhi ug dili kawang, dili mo labay kawang sa matag usa nato ka kinabuhi karong gabi una. Oh Lord, we worship you. Lord, we thank you, Lord. We surrender Ginoo amo ang pagduha-duha. We surrender, Lord, ang amo ang Lord, ang unbelief, Ginoo, we surrender to you, Lord God, about your resurrection, Ginoo. We surrender, Lord God, nun sa man nga mga pagduha-duha, Lord God. And Lord, we commit our lives, diha kanimo, Lord. You are the reason that we have a hope, Ginoo, diha kanimo. Lord, ikaw ang imong pagkabanhaw, O Dios, ang imong pagkabanhaw, Ginoo. Daghan kayong salamat, Lord. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord. Ang imong pagkabanhaw, Lord God. Dili lamang, Lord God, sugilanon, apan tinuod kini, O Dios. Tinuod kini, Ginoo. Come on, let's worship the Lord. Ikson, just worship Him. Just worship Jesus. Just worship Jesus. We worship You, Lord. Lord, You are worthy, Ginoo. You are worthy, Lord, of our worship, Lord God, because you have been raised from the dead, Lord God. Wala ka nagpabilin sa lubnganan. Wala ka nagpabilin nga pildi sa kamatayon. Apan, Lord, imong gibuntog ang kamatayon, Lord God, pinaagi sa imong pagkabanhaw, O Dios. Salamat, Ginoo. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. Oh, salamat, Ginoo. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Salamat, Ginoo. Tangtanga ang among pagka dili matinuohon, Lord. Tangtanga ang among hopelessness, Lord. Tangtanga, Ginoo, ang mga pagduha-duha. No, we allow Your Holy Spirit to move in this place, Lord. Thank You, Jesus. Thank You, Jesus. Thank You, Lord.
Thank you, Lord. We worship you. Just worship the Lord. Continue to worship Him. Dilta kinahanglan og awit aron makasimba sa Ginoo. Just with your own words, just worship the Lord. We worship you, Lord. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. You are in this place. We serve a living God. We serve a living God. We serve you, holy and living God. What you said, Lord God, in your word is true, and you are faithful to your promises, Lord. We have a living hope in you, Lord. We have a living hope because wala ka nagpabiling nga patay, na banhaw ka, ug mubalik ka, Ginoo. Mubalik ka, Lord. Lord, aron sa pagkuha ka namo, Lord God. Kami nga nagatuo diha kanimo, Ginoo. Ug padayon nga nagatuo, Ginoo, hangtod sa imong pagbalik, O Dios. Thank you, Jesus. Oh, oh, Lord, come on, we worship you, Jesus, we worship you, a living hope. You're alive in this place, Lord. The reason, Lord God, of our hope. You are the reason, Lord. Nagpadayon minangalagad kanimo, Ginoo. Tungod kay buhi ka, O Dios. Ang uban ng mga Dios-Dios, patay sila. Apan ikaw, Ginoo Jesus, buhi. Buhi sa walay katapusan, Ginoo. Salamat, Lord, for making your presence known to us, Lord God. Nilitungod ka namo makita sa mga physical ng mga mata, Pan Lord, makita ka namo sa amo ang mata sa pagtuo, O Dios. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Lord, allow our faith to grow tonight, Lord Jesus. Allow our faith to grow, to increase right now, Lord Jesus. Mo increase among pagtuo, Ginoo. Mo increase among pagtuo, ang pagtuo mabuhi, Ginoo, karong gabi una. I'm speaking, Lord God, sa mga pagtuo nga nagpundo na o nagmatay na o wala na ning tubo. I'm speaking to it right now, Lord, ang pagtuo mahimong mabuhi, umu-increase, umutubo diha kanimo, Ginoo. Salamat, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Come on, let's give a mighty praise diha sa Ginoo. Hallelujah! Woo! Jesus is alive. Oh, we love you, Lord. Amen. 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 Hallelujah. Let's take our seats and let's give time sa ato ang mga bisita.